Hello, hello, hello! Mga IRiNg BAnbanon, no? Naatay challenge karon mga IRiNg. So, magmugna ta. Magkuan ta, mag-exercise ta paugnat sa mga kusog, no? Mga IRiNg BAnbanon. So, what's out, no? Okay, so let's start our paugnat sa kusog challenge. Akong IRiNg tanawa, kuan siya, tigi sa ni siya nako. So, no? So, warm up ta mga IRiNg BAnbanon sa atong challenge. Nga, makigtigis ni siya ba? Dire. Makigtigis ni siya. So, hello everything! So, ato magabuhaton. Mag-warm up sa. So, just warm up lang ni siya. Later, ato taong kuan. Somewhere out there. So, ato magabuhaton. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5. Mo sa ni siya, akong IRiNg BAnbanon, no? Nakikuan sa siya, makigkonti sa ni siya sa akong kuan, sa akong mga warm up. 1, 2, 3, 4, 5. One, 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 6. Inanin siya mga IRiNg BAnbanon. Mait kayo mapagamay. Ayaw diha! Samukan kay siya. 1, 2, 1, 2. Ming, ayaw diha. Ming, come. Matumba na diha, ha? Makikuan siya ni siya na ako, Oh, come, Ming. Makigtig, isa ni siya. Apakan. Ayaw diha, dito ka. You have to sit down here. Come on, sit down, ha? That's good. Warm up ta kay yupak na si lingkod and then TV di mo kakagawas. So if you want to go out, you have to log in pa to get the permit, no, to like once a week. I think it's 3 days a week. 3 days kausa na siya, 3 days in one permit. Sa tulo ka adlaw, so kausa gyud ka mogawas, no? Nga magkuha ka og permit, online permit, moving permit.
Muna lang gitawag diri. So, you are not allowed to go out unless kung naakay emergency. So you have to go. Okay. Ay, mga IRiNg BAnbanon yung pack. Yung tadanganak aniyot. Eight. Oh, big. IRiNg. Come. Gusto mo paggamay. Ako sa IRiNg BAnbanon na mababadlong. Ay. Kan sa ni mahuman ang atong kuan ay quarantine. So today is afternoon sa among kuan. So mao ni mga IRiNg BAnbanon. So it's beautiful place, no? So yeah, it's beautiful place. Ano siya?
Hi! Hello everything! So, warap lang ta ginagmay kay at least no burn imong mga fats. So kinahanglan dito ang pasingot mga IRiNg BAnbanon, no? Nga ma-stretching ang inyong kaugatan o ka inyong mga kabukuran ug uban pa. Everything, di ba? So mao gina kinahanglan gyud ta og kanang pasingot. Di ta magsigi og lubog karong panahon na kay quarantine biya ta. So we need to have nga naatay extra like mapaugnat sa kusog mga IRiNg BAnbanon, no? Mao na siya. Mao ni among place here. No? So, nagkainit dire. So, Ramadan is approaching na mga IRiNg BAnbanon. So, kuan na sa pagkaon. So, be careful na. So, akong mga kuan diha sa akong mga followers, subscribers, no? Mga IRiNg BAnbanon, dapat na agid mo'y kuan amoy exercise. Mao gina siya mga IRiNg BAnbanon, kinahanglan gid ta nga kuan karong panahon na kay narata sa balay lisod kaayo. Managko ta bayit. Si aprakan magawas. Shout out dia sa taga Macau. Ako mga friendship, no? With golden heart. Mo na sila. Akong lovely friends sa Macau, no? Everything. Mo na sila mga IRiNg BAnbanon. Akong mga friendship di sa Macau, sa tibuok kalibutan dito sa kuan Manitoba, ang akong friend nga si Jugatla, no? Si Kati, akong iyang BAnbanon sa to siya. Ug akong kuan akong mga friendship diri sa kuan sa among gipuy-an, no? Daghan man gihapon tag mga Filipino friends, no? Atong mga LGBT friends diha, no? Magtapok-tapok gihapon mi sama sa giingon, no? Pero karong time kuan gyud mga IRiNg BAnbanon kanang kontrolado. Di kang pataka og kuan ron kanang wakal-wakal kay ang sa love bayot. Perlisol ka bayot. So you have to stay home. So stay at home, no? So, to avoid kuan contact people kanang mga kuan. So wala sa tabi sa mga IRiNg BAnbanon. So kuan sa gyud ta kanang be safe gyud every time nga move ka. You have to wear something nga dili ta duol sa atong mga supermarket ng crowded, no? So behave ta. So be careful, no? So naagyo na atong kuan safety, nagitang safety precaution atong mga iyaan, no? So daghang kay salamat sa akong mga followers sa tibuok kalibutan, no? Everything. Gikan sa Macau, Canada, US, no? Sa Australia, Pilipinas, ug sa ubang pang lugar nga diha sa kuan. Hangtod sa tibuok kalibutan, everything, no? Sa akong friendship diha sa kuan Canada, daghan kong friendship diha oy, pero dili na ko i-mention ta sa tagsa kay daghan naman kay imong mga kuan, mga IRiNg BAnbanon. Ako lang kuan mga So diya sa Australia, no, si usa na kong IRiNg BAnbanon nga akong friendship nga si Dina ang Reyna sa Masiping. Ay! Kinagopahan na siya. So diya sa Macau daghan kaayo. Dili na ko i-mention ta sa tagsa. Sa Amula Association, no, Bisdak Association, no. So diri sa akong lugar daghan sad kaayo. So daghan kay salamat, no, karong hapuna, no. Murag malinawon kay ang atong mga paligid, atong mga tibuok kuan diri sa kuan, no. Look at the place, no. It's really beautiful. Thank you, Lord Jesus. Amen. No, thank you so much. So daghan kaayong sige lang ko pasalamat ay daghan salamat, no, everything. So just click follow and subscribe IRiNg BAnbanon. Bye. Hello mga IRiNg BAnbanon, magluto ka.
Klaro ka be, dili ka. Itong Chinese cabbage. Mag-coffee ka mga IRiNg BAnbanon. So, mangkuhan kang raw chicken, i-roasted na sa oven.
No? Unya pa. Kataon. So, mag-roasted chicken and lutong inato chicken with gata. Lutong IRiNg BAnbanon, mga IRiNg BAnbanon diya ako sa mga cooking. So have fun for cooking. Lami ako eh. Mo ni among lunch karon chicken with gata na siya potato o Chinese cabbage. Simply cooking, inato lang. Mga IRiNg BAnbanon, no? Shout out to sa mga viewers, sa mga followers diha, no? Tanan, everything, no? So don't forget to click IRiNg BAnbanon, ha? Subscribe mo sa ako, sa mga friendship diha, ha? Uy, kalami. So mga IRiNg BAnbanon, ang atong nga chika karong BAnbanon, ha? Karong buntaga. Simple lang gid kaayo. Be safe and kung namin debate, no, mga magkarat yung tutunlan, just get hot water and in 1 glass and then add some salt and you can drink it, no, slowly. And after that, ang second anak, follow lang mo sa kuan. After every 15 minutes, warm water lang yun. So, para katong na-stuck dire sa inyong kuan, sa inyong oval, dito sa inyong kuan, katong virus, no, dito sa inyong tiyan kay naaman siya acidic man ta. So, mo siya mapatay. Sige lang yun, every 15 minutes, 1 glass of warm water. Inom lang yun mo. So, para safety ta, no? More na, simple lang ang akong advice ninyo para sa kuan, coronavirus. That's it. So, safe na mo. Tanawa dayon. Ang whole chicken, para unya, una mo siya roasted chicken.
So, mo na mga IRiNg BAnbanon. Tasty. Lamig yun siya mga IRiNg BAnbanon. No? Nagyot siya aftertaste na ma-feel din mo ang coconut milk. No, lamig kaayo siya. Simple cooking lang siya mga IRiNg BAnbanon. So, later pa man sa among lunch ni sa kuan, reserve na ko. So, daghang salamat no sa akong mga followers, sa akong mga nag-subscribe sa akong YouTube channel, IRiNg BAnbanon, no? Be safe everyone. God bless. Thank you. Bye. Hello mga IRiNg BAnbanon. Karong gabi una, no? Tonight, I have to put my face something beauty. No, nag-toothbrush ako kay sakit kaya akong braces. Kan lagi ang palaisyo-laisyo ka, no? Sus, dapat ang bation. Braces sakit, oy. Sakit sa dila. Sabunutan ako kung lang kanang ko i-apply. Yeah! IRiNg BAnbanon. Ano siya yung mga IRiNg. Pagpapatan, mga IRiNg. Murag siya na iyan. Hindi na ni mo na i-tawag na imong face sa towel kay sensitive atong skin sa face. So before ko matulog, ako siyang gamitan ani.
Mo ni mga sekreto mga IRiNg BAnbanon. Ano siya? Masas na siya nimo. Ano na siya? Mapalit ninyo, daghan kini mapalit ani. Murag nasa Daiso. Tanawa lang ang quality. Kung ganahan mo palit ani Daiso or sa mga pharmacy, murag na ani. Kani mo gamit ko ani kay hatag ni sa akong kuan. Gipalitin na ko sa akong derma. So, kamera gini siya butang. Magbutang mo ani, one stroke rigid siya pataas. Kung gusto niyo mga IRiNg BAnbanon, before mo matulog, magbutang mo lip balm sa inyong kuhan. Sa inyong lips. I think this is made in Africa. Kaya mag-dry mo ko na siya. Muna siya. So, muna akong beauty tips mga IRiNg BAnbanon, no? Kanang before mo matulog, imasasgamay niyo iyong face, maglamusa mo, no? So, ayaw mo pataka o gamit sa mga strangers ka na mga isog kay pangbutang sa inyong kuan, sa inyong face, na mag-feel off mo kay muna yung makakuan, makadaw sa iyong skin, makasunog na, grabe kay na ang iyang kuan, iyang chemicals. So, natural like yung gamit mo og Dove nga kuan, white. Kay soft, kuan na siya, mild, kuan na siya nga sabon. So, nindot na sa iyong face, no? So, mga IRiNg BAnbanon, no? Good night. So, God bless everyone. Be safe, no? Hygiene good, no? Thank you, mga IRiNg BAnbanon. Bye!